Dax nga pala, back again with another vlog. So, today is February 12 and ugma, bali birthday ni Manang. So, kani si Honey focus. Halo. Oh my God. So, Halo. na sila gibuhat nga surprise pero Isi kay Mino. dili tinod nga kwarta ha. Gisi pang xerox ani aron managhan. Wani tinuod pero kani ban paper ni din biga online class dire. Halo. Halo. Hi, vlog. What's up mga vlog? Hello, kwarta. See you later. Na si Ani busy si Ani. Try na to ha. Wait. Ana lagi ulbot-ulbot. Hey, uto. Kato may tinuod. Kaya pero may tinood ng kwarta. Meanwhile, Awan dali may. Awan dali may. Vlog na gan ako. Maban ko. Anyong. Nabuti gid nang bina. Kapoy na ko gunting, ay gunting kat. Ayun iko angkit. Kat isulod ani ang kwarta. Pero ay putay mo kwarta. Sulod ani sulod. It's a prank. It's a prank. Yeah. Ang vlogger na look out, vlogger na look out na. Vlogger pa, look out pa. Bago pag kayo ang timo pang Right, right. Vlogger na, look out pa. Welcome to Mobile Legends! So ugma na mga ka-GS birthday ni Manang. So nako ron sa ilang tindahan kay mintras busy silang hani dito no prepare sa surprise sila para ugma. Ako po ga look out ko kay aron di mi bulabog gani sa surprise kay so pagtawag surprise mo bulabog mi. Pat kalingap look out kay di sila mo abot ni sila. No. Makita niyo ugma mga China. So kita kits ugma. the next day. Sunod yata na Wish ni mo nang Isa lang akong wish. Happy life. power. Power. Ma'am, mag-picture na ta ma'am kay paraon niya moabot ang daghang nga tawo. Paon sa nato lang listen. Dili na ma'am kay daghang kwarta ba pagkala nga magulo. Ay hani, apay ni Kwarta ba? Wala na ba ko Kita naman ni mo oh. Manapa ma. Apik mani ito. Tinuna nang. Wow! Di kong tuo. Tinuuna. Tinood Tinuuna. Tinood. Di kong tuo. Di ka. Tinuon. Akato nang ibang paint nila diha. Maghanday mo kwarta. Wag mo sinyo. Okay.
Ay, nalagog sa baba. Ipin, ana ra ko yan po ha. Pagkaon na, magdagdag lang ako ng gamay. Sige, ampo ta, mahigsoon. Panginoong Diyos, salamat sa biyaya. Tinulot mong makatupad ang iyong mga anak. Mapasamba ang bawat isa sa amin. Na ngayon taglay namin ang buhay at lakas. Narito ang mga biyayang kaloob mo. Hiling namin gawaran mo ng iyong basbas. Gayon din po ang hinirang mo, may kaarawan. Pagpalain mo ang kanyang buong pamilya. At sa buong maghapong ito, maging masaya ang iyong anak. At sa pagdalaw pa ng mga ministro at manggagawa, Ama, mananalangin pa po sila sa iyo. Ama, ibigay mo ang biyayang espiritual, ang biyayang material. Nakaugnay kami sa pamamahala. Ingatan kami mamaya sa mga paglalakbang. Sa ngalan ng Panginoon Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday ulit, ma'am. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Andoy. Birthday, Reggie. Ang tulay, yan yung dalugaog. Yay! Happy birthday! Happy birthday na. Taras ko ba? Happy birthday nang unta daghan pang blessings nga maabot kanimo. Og keep safe always and God bless. Mahal ka namin. Happy 50th birthday, Manang. Wish you good health, more blessings to come. Enjoy your day. God bless you always. I love you. Hi Ma, happy birthday and stay beautiful. That's all. Thank you. Okay. Happy birthday, Ma. God bless. Thank you. Happy birthday, ma. Happy birthday, Mama Reggie. Happy birthday, Mama Reggie. Happy birthday, Mama Reggie. Unexpected. Happy birthday to Reggie. Hope you have many more birthdays to come. God bless you. I love you. Happy birthday, Ate Reggie. God bless you always and stay beautiful. Yeah. Hi, Ma'am Reggie. Happy birthday, Ma'am. Wish you more birthdays to come and more candles to blow para enjoy, Ma'am. Kauban with sa imong mga family. Keep safe. Happy birthday. Hi, happy birthday, Ma'am Reggie. Happy 50th birthday. God bless. Happy birthday. Sa na birthday. Reggie Yanis Dalugaog. Sa mga kaigsuunan sa Barangay San Vicente Alto. Hi. Happy birthday, Ma'am Reggie. Dah, salamat kay panihapon. Oh, inom sa kugkok ka. Happy Ma'am Reggie. Salamat sa pagkaon. Busog ko. Pas mong diet, ani. So, may sekreto ni mo, Ma'am Reggie nga. Wala na siya. 30 pamilya. Ayun na. Hi. Dili mahibawaan og kuha na di ay golden na. Okay na to akong greetings.